man mo palit ka ito man sa makaon. Ulitaw na maunta, kung naay kwarta. Palit sa bunomot, Colgate, shampoo, gunting-guntingon, taguan, kay butol-tol ra gusto na maligo. Igman sa kanan, hindi. Wala daw. Kaya naluway mo yung pas. Kapatay. Inyo magugdan doon, kay ako magkwarta. Di man wa man ko mangayo sa inyo. Kay og mangayo ko sa inyong palitan doy, masuko mo. Ako man, manhilot ko para naay kwarta nga ipalit og tanduay. Kay di man kakaroon mo eskwela, katong isa bakat, labhito. Kay sugoon bitaw mo pagmumba. Laban mo tala gahapon ang ako ra mga kanina oy. Why jud imo busa iskabuok? Kay lahi na kong batasan ron, magbinag-o na ko. Dili kay magpabuutan ko hinabihan. 2024 na. Kay 2024 na. Magbago ng ako kinabuhi. Di na ko magpamartir sa inyo kay mamatay ko. Gawa na tanduay dito sa kuan, minteryo. Ayan, permanente na itanduay kay ako. Uy, magpaisi-isi ko. Utronan ako na ako kinaya. Ako, og dugay mo man mata walay tubig daan. Karing ko magka-confirme. Kay mukhaong ko kantidad og 30, bosdek na si Windeng. Pili-pili pa magsundan. Pagtanaw niya sa kuan kong gulay, kong buwad, kong ginamos, bisaan. Igo ra mo li-li sa bitakog. Ako, buhi na ko anang ginamos. Buwan na sana ang naan niya na puahan taong. Awag na ko, ito slow. Pili-pili. Apoy utrong ako estudyante, si Kit-Kit. Kada buntag pagsulong ang kaning ngipon. Kay dugay man matulog. Di man ka-eskwelahon. Kay TV. Kanang remote. Wala na'y makagamit anak. Pasumangin lang ti ay kuan, hipon. Pasumangin lang sakit sa ngipon. Naabay sakit sa ngipon o kuan kanang matulog. Ako'y sakitan sa unang ngipon. Di ba ko matulog. Kay baka kraman. Pero di ka-eskwela. Kuman siguro yung sakit ng ngipon la. Sakit gani ang ngipon, mohobag man din og tinuod mo sakit, burot. Ay, sakit ngipon nga. Karon taog-taon, mag-TV dayon, mag-eskwela. Makasakit sa kan kasing-kasing ni mga bataan na. Karon nalipay ko nga, sayo man matawa magpapukaw. Ay, sayo pag mata ka na may mga sakit di ay. Unsa? Unsay dili mo kuan? Dili kay sugoon. Pag-abot, hayad-hayad sa TV mo ra bitaw kinsang mga dato ang nagdawat og katangan ay nag-cellphone nga. O wako dali na diri kana aning imo bahin diri sa atong negosyo nga ang areplano nan lupad, ang duha ka areplano na kumba, ang tulo ka kuan ka ng barko, di ana diri nagbiyahe na. Wala oy. Ang aeroplano ng lupad. Ang lupad na ko ana diri ang imong bahin. Tunggikan sa Manila ug sa Leyte. Sa Australia. Ko diri 27 mil ni bahin nimo. Ay. Mauna. Maghayad-hayad na ko sa TV. Na ay mo abot ka man lupad. Say mo lupad, kekek. Di mapanho to, na lang ni mga tao, mga obo, mga kalintora. Katungod aning panahon Panis siya. uwan. May panisnis siya kay way sakit.
Oy. Kaya saan pagkasakit ang may konsumisyon. Ay bisa pag mukaon ang malasog eh. Kami hani permanente ginamos nagbuyad mo sa makasabot siguro aning ubo. Kay buyad naman bubunlan sa gigparat. Ay mga katiktik, ang mauna ni ang panahon karon permi lang mag dagom-dagom o kanang naay taligsik. Nagbaha na sa pansamangan. Walay isda nakaabot di ari kay di man makapangisda ang mga tao kay kuan kanang baha man. Wala oy, ang samot ni. Mao dai ni Dragon 2000 Dragon. Dragon. Year of the Dragon. Year of the Dragon. Na, mauna ni. Wa pa ta makatuntong ikatulong pagkasimana sa Domingo sa Drain of the Dragon nga. Enero, January. Tulong pagkasimana wa pa ta layo pang ato labangonon og unsa ni. Moabot naman siguro ning bugas og 70. Ano naman? Kay kuwang naman lang og dos og kada adlaw magpalit ta kada adlaw magpemaminti magtubo og tagdos. Karon 46 o 56. Bot na lang. Naara si Wako, padong siya sa eskwelahan. Nagkonsumisyon. Jumas. Lapret pan labi. Unsa? Red pan. Ngano magdipan pa man og mga on mo anang kanon diretso na pagkaon. Magpan ko merkado ka? Siya Amerikano. Mukaon og pan Amerikano. Ug kanang nanubra ang korta, mao na mukaon og pan. Ug mulargo kay naa naman ni Longag. Away si pan. Naay manok. Aman. Hindi manok la. Kuan dia nabili ni Eugene. Pwede ko. Doa kay kang baby na. Ito na. Lami habuon ang bubunlan. Magpalit isa kong isda kay di ara isda nakatabok na siguro ni sa baha. Ay baha. Pilang kilong flatmeat. 179. Guwapa. Ay, guwapa. Ano apa man eh? Karon man gini. Kay wa may biyahe Baha. gapon. Baha man gud. Baha, ay. Wa na, katabok na. Uy, ang customer. Tay, sa kilo na nay. Ang Pila customer kay- di ay ni kuan. Hmm. Paklay daw. Ang paklay tagpila. 220. Paklay sa baka. Paklay. Kaya na na yun. Kaya na na yun. Kani. Kaya na na. Lagyan ka na. Ilan? 165. Paklay. Lidya la. Nasa luyo ka na eh. Nadiri. Na yun. Paklay.
Wala may pantat ya. Wala, may pantat. Kanang 165. balera 100. Palig 100 ra. Paklay. Sugan sa bukid nila eh. Asa ka dapat ng bukid na mo kulawaw? Kuan, lahos pagod ka. Basak. Kayo ato na. Dayo na kay itong basak. Kapin Kaya ako na gamay. eh. Kapin gamay. Mm. 265 ka na, nanay. Sinsilo lang na ya. Kay wapo kita na nanay. Morning pa yun, morning. Wala siya ay mo. Ambik kang kikita. Dala na. Thank you. Oh, mga katik-tik, nagpalit na ko aning black meat o Paklay. baklay. Kinsay yung subo ani? Noon siya man kakit-kit. Ha? May eskwela ka? Isutin mo lang. Ha? Isutin mo. Ikaw di ay? Ano ko? Kapit mo lang. Isa. Pila na may pag-ilis. Ano ito? Ano ito? Ano ko kabayan mo nila? Kadagdag anang sanina diya nga gipamalit ni Inday. Ay mga katik-tik, mura tong among vlog, inaot mo na lingaw mo, amping mo kanunay,